Be, atong baligtiwo ning pangutana ni kisa ni Leonardo Caldino. Shout out diha kay Leonardo Caldino. Atong basahon ni iyang pangutana be. Dungsoy, shout out sa mga taga-Liloan, Cebu. Uy. Shout out day diha sa tanan nga mga taga-Liloan, Cebu nga naglantaw sa atong mga pasiaw, kabuang. Salamat kadyo sa inyo mga mainiton nga suporta diha. Shout out sa inyo tanan. Unsa ni? Atong timason, shout out sa mga taga-Liloan, Cebu. Na ako pangutana soy. Unsay kalahian sa lawoy o laway? Palihog tubaga dungsoy. Jati soy. Ako kang paibaw kung sino nga gawas sa letra ray managlahi ra sila sa letra nga letra O. Ako kang paibaw unsoy nga kining laway ug lawoy managlahi sa ilahang gilangkuban. Buot na hong pasabot soy nga kining lawoy gilangkuban sa kabasa, batong, alugbate, o kamunggay, o uban pang utanon. Samtang kining laway soy gilangkuban sa gabasa, ulokbate, bilatong, kayat munggay, o uban pang utinon. 나달라 너무 졸라 키지는 않았지만 네가 너무 착해 보여 그냥 몇 번만